Hello mga kapatid, magandang hapon mga kapatid. Na ako dire sa ako ang quarantine facility dire sa among munisipyo. So maunin na itabo kahapon sa pag-check out na mo sa hotel. So diha na may sundo nga bus sa uwa. So gihatod na dito sa airport. Pag-abot sa airport, palinya mi ilang gi-check is katong certificate, katong result na certificate gikan sa Bureau of Quarantine, tapos yung barcode nga naa sa inyong passport nga naigidikit diha mo nang barcode katong gikan adto pag swab test may pagkatag itong code. Pagkaban na nasod dito sa Terminal 2 na ay mga pila diha nga na yung mga Paratabaw, Dipolog, Magiti, so diha mong pila. Pag pila diha suwat nyo ngan, tapos ihatag yung passport. Kaya pagkauman na maguwat mo dito sa kilid, lingkod mo na ilar pong tawagon. Pag tawag na sinong pangan ana, ilan ibalik na ang passport apil na tong Galino. Galing nga gawin sa Sobrenisa. Katong certification. Pagkapabalik ato, maghuwat na sa taog laing tawag, tapos balhin na po Pikas Building. Dito sa Pikas Building, dito na to siya mo kuan, dito na ta ma-check-in. Dito na ihatag nila ang gate pass. Mao to ang sistema nila. Medyo kuan lang, medyo kapoy lang kay kaning dugay kay ba nga mura bitaw ga wala bitaw ka mudong ka sa airport sayo karon wala kay exact bito nga oras kung ano sa oras ka makalarga. Pareha kami naabot ni dito sa airport si 11:30 pero nakalarga din may mga alauna na skadlaw, so way to patuwat. Kaya ang sistema din ng mga kapatid kuan, kung daghan mong tagabol kami atong time as of 3 PM anang adlaw 50 ring tagabuhol, so dili man sa pwede ang airline nga molarga sa 50 mi kabuok kay kanang ang capacity sa airline is nas lagi kuha nga 150 seater, 200 seater or 300 kapin seater. So kung inana magaling nga dili gamay raming tagabuhol, ang usang pagi nila is ang Cebu, Dumaguete, Bohol, ipunon to siya na mga stopover ba. Kay katong paglarga na mo mga kuan man makabuk nga tagabuhol mo kung sinta ra man siguro to. So gihaluan mig taga Dumaguete. So paglarga na mo, gidrop ni una diri sa Panglao, after 1 hour larga na sa taingon dito sa Dumaguete. So kanang sunod nga video nyo makita ng mga kapatid, mauna na ang pag-abot mo sa airport sa Panglao. Kaya siya. Tapos after ani, ako na sang sunod na vlog is ang amo ang sitwasyon diri sa quarantine facility diri sa amo ang municipal. So kato di mga OFW di ayong muuli na may duha ka opsyon. Pwede mo dito sa hotel mag quarantine pero kamoy bayad, pero ang diri sa munisipyo na mo ang dili siya free. Ang pagkaon ani is ang makatulog sa amo lang pamilya. So mao na ang sistema karon. So medyo okay ra bisan og libre pagkaon, pero at least maka-request kasi mong pagkaon ba di pareha sa hotel nga kana bitong limitado bitaw nga ikaw pareha ako usok mo kaon puro lang murag tag nagdayat murag na sa preso. So katong di pa wala pa mag-subscribe sa ko subscribe ng mga kapatid kay na ako next nga video ang pinaka last step as OFW repatriation karong panahon na. Ang last step is ang quarantine diri sa municipal na to. So bye mga kapatid. Mga kapatid, Bisaya man na ako ngayon kasi update lang to sa mga Visayas Mindanao na mga OFW. Abot ko diri sa Panglao International Airport. Karon nagpila kami na may pirmahan dito. Ipag ko magpirma na mo na ihatag na mo biskwit tubig tan. Wala kay advice kung say sunod ano nga step kung pick up na dito sa amo ang municipal or unsa ba. Pagkuwat lang niya kung say advice. Mga kapatid, ako anday tawgon day kung asa kang municipal.
Wa ginumandungan ba. Katong pang tawag na ang mga sundok sa gawa. Oo. Oo. Kuwat ang tingnan sa tatawagon ng mga kapatid. May sundo na mo oh, sa Luway. Municipal of Luway, may sundo na mo. Nanami diri sa among sundo. Ambulansya ni sa Luway. Ano yo, kauban nako sa Luway dan. Ang mga gamit na mo.